Kakuwangan sa mga buses na sinatigayod sa mga terminals. Gumikan sa dagsa sa mga pasahero nga nanguliay. Apan limitado lang ang makasakay sa mga bus. Subay sa lagda sa social distancing. Ani ang report. Dagsa gihapon ang mga tao sa North Bus Terminal sa among pag-adto kaganihang buntag. Hinuon, kung itandi kaghapon, mas menos na ang gidaghanon sa mga buot manguli sa ilang tagsa-tagsa nga syudad ug kalungsuran. Gani ang uban nag-overnight na lang sa terminal aron sayo nga makasakay. Midagsa sa terminal ang mga tao nga manguliay nunot sa ipatuman nga enhanced community quarantine. Subsubsab ang pag-inspeksyon sa taga-LTO ug LTFRB sa terminal pagsiguro nga walay mga kalapasan. Gipatuman gyud ang social o physical distancing. 50% ra, not more than 50% of the total passengers ang capacity. Mipuno na hinuon og bases ang usa ka kompanya aron masilbihan ang mga pasahero. Samtang mipahimangno ang LTFRB sa driver ug nagduma sa mga bus, likayan ang pag-pick up og dugang pasahero sa highway. Na may mga checkpoints na. May mga checkpoints gi-inform man pud na ang mga kwanliha, ang mga checkpoints siya nga mao na bawal gina ang magpuno ang standing, bawal gina siya. So sayang lang luoy lang ta sa driver mo ay madakpan. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitong Bisdak.